Yan siya yung sintong brother mo yung siya, brother yung hindi na ako. Brother yung YB ang yan, butang dito. Makadili may brother. Mata Diyos kayo, videohan ka Diyos. Mabaylo kang manok. Dito sa video. Sunan. Yan, kurot bisa na ko nga dayon ditong pernah diskusyon. Brad Paras Pilipinas at saka Maestro DP Teacher Catholic Vendor. Grabe itong pangutanan ni subsiday kanina. O ni Brad Best People Ministry. Ano na penaltiyon sa linatin na ganayon? Winon recipet doctrinam Yesu Cristo non abet Dio. He who does not receive the doctrine of Christ as lugar. Buto sabot nga, katong di madawat sa pagtulunaan ni Kristo. May sama rang huway pagtuos sa Diyos. Buto sabot, sa Salmo 14:1, Salmo 53:1, ang buang ingon sa kasing-kasing, there is lugar. So kanong buang galakaw sa Plaza Independencia, sa Punon, Cebu City, wa na magunula nga adunay Diyos nga labing magagawon. Wa siya magunula nga adunay mamatay ba siya. Mga importante na ito nga natin Ginoo nga mutuman sa pagtulunaan sa Diyos. Brad Hemi, marag hagad mga nisip sa day, kugay na niyang hagad, akong pamatudan nga si Kristo, si Y.S. Subuloy, maura. Sa karang tugon sa Salmo 90, versikulo 1-2, ang amahan gila dito nga eternal. Mo si Yahweh Y.S. Subuloy. Si Kristo eternal usab, Mikiya 5:2, sa Hebro nga pinulungan, we ata betlikim ibrata, nihiyot mimi ulam. So the word mimi ulam meaning eternal sa Hebrew dictionary. Alam ko Hebrew Bible po ni dala po mga kiksunan, kay timingan po ni nga Hebrew o Griego dictionary, Bible. Sa ito pa, eternal ang Y sa Buluits, Yudsin Wawayin si Kristo, Yeshua, eternal. So equal sila. Kung saan pagka-equala? Sa divine nature. Kay imong basahon ang common nga teksto, Juan 10:30, I and the Father are one, but two distinct persons. So one divine essence, one being, si Kristo. So lisod ka ng lukahon ni Jib Saday. O niya, ang amahan creator, Hebrew 3:4, samtang ang anak, si Kristo creator usab. Sa Juan 5:19, the Father does, the Son also does. Unsay buhat sa man, musay buhat ni Kristo. Muna nga, silang pagkamao sa kuhaan kining pagka persona duha, separate distinct person, niya duha naman wa may labot Holy Spirit ang mga lantugi. So we can speak the duha ka managlaing nga persona tungod sa white sibuloids na mo'y ilang amahan, yang anak, di mamatawag og anak kung way amahan. Di sa matawag og amang way anak, bayi order na mga kigsuna. So, muna nga na, gina siya. Unya, unsang pagkaunsa nga usa sila, mga kigsunan, gumikan sa hili na to ni matugad, pero ma-explain na to, ma-qualify, may tungod sa panudlo sa Simbahan Katoliko Romano, sa doktrina. Pero, Biblia rin kadi mo to sa mga dogmatic teaching, sa Catechism of the Catholic Church, Fundamental of the Catholic Dogma, ubang mga libro sa simbahan, arita sa Balaang Kasulatan. So, Balaang Kasulatan, mga brothers and sisters, nga kini siya usanay ka laom sa iyo nalitukon, pero pag explika rin kinang grounded ginamit ang filosofiya. Philosophy is the handmaid of theology. So, ang Diyos, sumasa sa branches sa philosophy and science about being, ontology, ang Diyos immaterial being, absolute invisible. Ang Diyos himpit nga dili makita. Kung ang Diyos nga mingon nga makita siya, makakita siya ang Diyos, panalitan si Brad Paras Pilipinas. Kung makita siya nga, dahil Diyos sa Plaza Independencia. Dili na tinawad, parag nakainom siya, energy drink tingali. Ang uban na, mingon si uban ni si Jaime, Brad Jaime, atong amigo, mingon siya, kita og Diyos. Kanang Diyos, sanin si Brad Jaime, parag, kasi napas mo po na kay wa may di man na makita. Ang Diyos, himpit ko dili makita. Okay lang kung nakainom.
Absolute invisible. Absolutely invisibilis et spiritualis. Himpit ang Diyos nga di makita. Munang ang Diyos di mahikap, immaterial being, minuta ang Diyos namatay. Dili na sa Diyos kay hangin, di mo na makuptan mo. Kung saan ba mo na immaterial yun. Nonsense, absolute statement, minuta ang Diyos namatay. So ang Diyos, why kamatayo? Eternal, immutable, why pagkausap. So muna nga, binatong, diyan lang kung premise kay, masig na yung pangutana, mataas naman ang pangutana ni budget sa Tasuras kay with your speak sa God's People Ministry, nilundugi na ba? Pwede. Sa kay God's People Ministry, nihatan itong higiyon kay yan yung permit. Unas tanan, mayong gabi na gyud. Sa pagtulungan sa Diyos Amahan, ako sa magtutudlo siya sa pagtulungan sa Diyos Amahan, ako ang Diyos Amahan spiritual. Naglaan ko sa spiritual o sa physical o gusip-suday kay gilala ng mga kulawas itong Iglinda. No? Una nga, nagdudog ang mga tao, nagtuloy sila, nagamit ang kusmahan sa Diyos. Pero resulta, kini siya, pagtulungan sa gingarian sa Diyos, pagtulungan sa Diyos Amahan, sa pinuhuan ng Diyos Amahan. Nga nakikibati man siya, na equal ko, no? Kaning di, pangutanan ni siya, kaning huwan, Diyos 30, nagipamatugan nimo nga ang Amahan ng anak usara. Diin sila magkayusa sa personal o sa gusto magkayusa. Kaya mo ng Diyos na China. Sa simple kayo, common, kining tubagon. Dili ako may nagbuot, suma sa Duway Rems Bible sa footnote, o masabot sa na to, 1 Diyos 30, I and the Father are one. That is one divine essence, one being, one divine nature. Ano yung simple nga tubag, usaras pagka-Diyos sila, ang amahan ng anak, lupiga, Yusuf Suday. Asa mabasa nga ningon ang anak nga usabi sa pagka-Diyos kay ang gingon diya sa 1 Diyos 30, ningon siya ako ba nga kung amahan usa. Apan wa siya diya ningon nga usa sila sa pagka-Diyos, usa sila sa personal, wa siya dimension diya sa personal ba o sa pagka-Diyos ba. Ipunuan na niya. Asa man gidapita ang nagi ebidensya nga pag-asa. Kanang 1 Diyos 30 god, sentido komon nga mingon ta nga ako kumahan usara. That is one divine nature. Kaya kanang amahan, gila mo ni mo ng Diyos po. Nga unsa man pag-usa, mingon po nga sa material being, anay physical body nga man, wa man. So, muna nga ang footnote sa Duway Rems Bible, I and the Father are one, that is one divine nature. Diya sa Pastor Santiago may speaker sa Santiago 2:19, hinuod ka na, nga usara ang Diyos. Si Pastor Santiago, musupata dili. Ang akong pangutana, iyang giliko-likoan, ang 1 Diyos 30, tataw kaayo nga nagsulti, ako ang atong amahan usara ang pangutana. Di imang pagkausaha sa pagka-Diyos ba? Asa madasa? Sa pagka... wagi madasa. Wag mo daw. Asa madasa? Sa pagka-Diyos bang pagkausaha? O sa pagka... Kung ano ka mag... Kapag nila ang pangutana na kumana matabag, why do I know that? Ano? Claro, daw, Biblia mo ni. Duway Rems Bible. Ay 1 Diyos 30. Dara kay nangita man ni ebidensya gyud. Unya ato ni tubagon. 1 Diyos 30 mga kigsunan. So sa mga Diyos ko dara. Dara. Ay ebidensya gyud. Dito mistorya ang gisa. Ngayon dito sa maong pahayag, Brad Joseph Suday, na sa 1 Diyos 30, I and the Father are one. Kunya, dire, I and the Father are one, that is one divine nature. Litra po litra yun. Di manakuan, Biblia na dili. Biblia ba rin? Biblia na dili. Pamahayag man ako. Biblia na dili. Teksto, 1 Diyos 30. Ito yung versikulo na no? 1 Diyos 30? Ano yung versikulo? Ang 1 Diyos 30 diya pagbasaha diya. Klaro ang 1 Diyos 30 o? Tubag lang. Psychologically speaking, hindi po matupag. Sa tinuod na pagka-istorya, ang 1 Diyos 30, tataw nga rin ako ang akong amahan usara. Ang pangutana diya, asa man diya na usa. Kanang tinaw ba nga lagi teksto na tinaw sa pagka-Diyos ba, sa pagka-tao ba, o sa tunog ba? Kanang teksto, huwag mo na Di ba, kung igutan, Bible ko dili? Dili man to teksto. Di ba, Biblia ko dili?
Akong tubag, di ako kung tubag. Ay ba, namay Marcos sister. Ako kaya mo tubang mo taas, ako lang tubag ngay. Ang tubag klaro kayo. Texto ang ako. Texto sa footnote adunay bersikulo 1:30. Unya ang footnote ang Biblia sa ninyo kini footnote gamit kayo. Asa mabasa? Na Nehemiah 8:8 explain the meaning what is written in the text. Klaro nga makatabang sa pagpasabot. Mo may otoridad man sa simbahan maka-explain man dili man para nimo nga wa kay bruganang klaro. Nya wala na kayo ibawta na? Ikaw na sa. Hindi na ko mga tana, kaya gano'n ay klaro. Ay klaro. Kinanglan, ay klaro. Karon, ari ko sa negative na side. Kumbaga ganing napo ka minutos, no? Ari ta sa... Ayo taas na 5 ra. Hindi mo ha. Sige, it lang. Karon, ang problema diha, tingin siya kita matudan niya nga ang amahan kuno ug ang anak equal. No, equal. Kaya gagamit niya ang gitawag nato nga Juan 10:30 na ako ug akong amahan usa. Karon ang resulta na. Gitunan niya na Diyos. Usa kuno pagka-Diyos asa bababasa sa Juan 10:30 nga usa sa pagka-Diyos aron ma-equal. Wala. Sa tinuod na pagka-istorya, yung person asa man nabasa sa Juan 10:30 ngayon siya, ako ug akong amahan usa na sa person. Wala. Usara, apan wala siya magtumbok sa pagka-Diyos ba, sa person ba, o sa tungtungan ba. Siya rin nagtumo. Tinaw kayo. Ang Juan 10:30. Karon kayo makahunon ta. Apan unsa o magpagaw ka, wala may lukahunon. Kaya iya ramang tumutumo, iya ramang gipunan. Ako ug akong amahan usara. Gipunan niya sa ka-Diyos. Siya rin tumo. Sa personal, siya rin tumo. Apan kung atong basahon, wala. Palusot ka na. Karon. Kaning gingon niya diri sa Hebreo 3:4. Ato ni basahon sa Hebreo 3:4. Kaya palusot, kudagan kayo mga palusot din sa mga tarungan good, no? Dagan kayo palusot sa mga tarungan. Apan, kung ato nang basahon, klaro dito palusot kay punan raman. Kuhaan raman. Diba? O karon, ang resulta na, harita sa Hebreo, Kapitulo 3, versikulo 4. Ato ng basahon. 3:4. Ngit-ngit na ba dito ya? Hebreo 3:4. Ang tanang balay binuhat sa tao apan ang Diyos maoy nagbuhat tama sa butang. Sa to pa, wa man dili sa among tema. Tataw magay mo tema, layo ra man kay teksto ha. Dilantani ka nila Juan 10:30. Klaro man ko kayo, nga wa gyud baruganan ang iyahang kuan kanila Juan 10:30 kaya ang Hebreo 3:4. Wa sa bugo sa tema. Inyang tema karon yang gipamatudan nga ang amahan kuno ug ang anak usa. Ay na mausa. Una ato sa bayon, kay kanila man ay himugatan yang Juan 10:30 nga gisubay naman nato. Wa may bugaton na pita. Ato kuno sa bayon. Kaning pag-ingon dire sa Episo Kapitulo 4 versikulo 6. May usala man ka Diyos, amahan sa tanang tao, nga mao ang labaw sa tanan, nagbuhat pinagis tanan, ug anaas tanan. Karon tataw kayo na kung pa ang labaw, isa to pa, ang amahan ng tag-anak. May usala man ka Diyos sa amahan sa tanang tao, nga mao ang labaw sa tanan, sa ato pa, wa na'y makatumong, wa na'y makalabaw. Kaming kag labaw sa tanan, wala katutong. Yang anong man siya nga, equal. Sa ato pa butalid, no, butalid ang ipabarog. Karon, ang resulta, kaning gingon din sa Mateo Kapitulo 3, versikulo 15. Maningon din sa 16 kasi City. Na si Jesus nagpabunyag dito sa Suba sa Udan, kabunyagan siya, Juan magbubunyag. No? Juan magbubunyag. Naabri ang langit o nakita ang daw sa lampate. Umutugong ka niya. May tingog gikan sa langit. Ang Espiritu sa Diyos nagtingog dito sa langit ha? Langit, gikas langit. Kini ang pinalangga kong anak na nakalipay ka na ko pag-ayo. Karon, kung ato ng subayon, ang Diyos tuwa sa langit. Maunay makadagahom ang Diyos. No? Hindi yung nasa Amos 5:27.
Nga dadon ko kamo ingon nga mabiniyag sa lipas Damasco, nagingon ng Ginoo king sa ngalan maong Dios na labing makadagahon. Karon, ug arita sa Jesus, dito siya subasundan. Kinsa man siya sa iyang kagalingon? Siya pang labing makadagahon? Dili, kay siya ang referido sa iyang pagpaila sa iyang kagalingon, Mesiyas sa siya. Unsa man dito sa ang magalasnon sa bitun sa kutuliya? Mesiyas, mabasa na sa Mateo Kapitulo 2, versikulo 3 na 5. Ditigon ni Haring Herodes sa mga pangulong pari magtutulog balaod o gipangutana. Asa man matawag ni Siyas? Sila may tubag sa lungsod sa bituin. Sa uya, mao kinensot sa mga pita. Tao na siya. Oh, sa ato pa. Tao, niya ang tao, nabay labaw nga tao, wala. Ug atong sumadahon sa tinaw kayo. Ang Diyos magagawin sa tanan. Ang tao nabay makalabaw sa Diyos. Wala. Mga katikiske. Karon butalik, wagi ko inunan nga. Ako pa nung dagal bagbuldoser, wala na dyan. Bisan pag ibagay mo sa tumba na daan, no? Kaya bisan sa duwa ng kateksto, sa pagka makadagahon sa tanan, o sa pagkalabaw sa tanan, butalid ang iyong gipadarog. Ito na ang kanyang istorya. Salamat kayo, Brad Joseph Saday, sa imong pahayag. Sa usami si Brad Con, sabi? Fred, ha? So, Osami City, Sydney. Fred Alboro? Sangay ka Fredo Alboro, si BC Boday? Unang pangutana, Brad Joseph Saday, di magiging madawat sa 1 G30 nga ayan na Father Arwan. Kanang kanang Father ya nga Diyos. Gila nimo nga Diyos. Pareha ba na nimo nga Diyos, ha? Ang tubag diha siya usbang pangutanaw sa tong Yang kung gamang Diyos ka, kanina, hibaw na mga tao, kanina lantugi ng guta. Yan ang kinanglan, sa 1 G30, ako gumano sa ray mong nagisupak. O niya, ining amahan nga gisgutan nga labing maggahom para nimo. Mao ba ni parehas mo ini nga labing maggahom? o ako na. Dili ang parehas ako gid na. Nawara? Ingon ka nga ikaw na. Nga kining ikaw na. Sa ito pa, paingon ni sa Ebanghelyo, sa John Evangelist 1:30, I and the Father Arwan ka ikaw man na. Si Joseph Saday Cristo usara. Anggon nga. Ang tubag na ko niya na, ang boto pa sa ng sus diya, dili usas personal, gipunan man nimo. Itubag na ko. Ang ginon nila, ako nga tungamahan, usara. Apan ayaw punoy nga sa pagka-Diyos, o sa pagka-personal, o sa dahom, o sa pagkalabaw. Wako mo pahayag usa ka persona, separate distinct person tong gitabi kay may imos kung putamutangan na. Ang akong puntong pangutana wala mo matubag. Kanang kada Father sa 1:30 imong giangkon ikaw na. Nya si Kristo gila ni mo nga dili labing gamahanan. Pangutana, ikaw ug si Kristo usas ba Dios o dili tubag? Sa gikainon ko na, dili mo usa, kay gumikan, kay labaw man, o makagagahon masanan. Ang inyo lang huna-huna. Kaya ang gingan niya sa 1:30, ako gan ako nga man usa, nga puni sa pagka-Diyos, sa personal o sa dahom. Inyo lang gituno. Nga ikaw lisod ka tubag ito. Ang pangutana balikon ako nga kanang ikaw Dios mangkang labing gamahanan. Unya si Kristo na connection na ama na sa 1:30 karon. Unsa na pag-usahan yung Kristo tugas tinuod? Sa pagka-Diyos o sa pagkatao nga tao ra ba ka? Ang pagkausa, nangutana sila na po sa pagkausa, hindi ko na niya magkausa sa 1:30, gibaon, hindi ko na magkausa sa tulo o tunong. Ano man, naitiksto. Mabasa na sa balaang kasulatan, dili sa Mateo Kapitulo 22, 39, na minakaw si Susang Nanog na taas-yuta, ngayon, nagampo. Amahan ko kung may mukuha kinikupang niya kanako. Mapandili ang akong pagbuot ng matuman kong hiyawi mo. Sa ato pa, nagsunod siya sa kabibuton sa Diyos. Karon, nagsunod-sunod na siya. Juan Kapitulo 4, versikulo 34, ningon siya, si Jesus minon ang akong pagkaon may pagtuman sa kabibuton sa nagpadala kanako. Ug sa paghuman sa binuhatong mga gipagbuot kanako. Sa tunog-tunog, dili sa pagka-Diyos o sa pagkataas. Buti pasabot, tinaw kayo nga wala gid dihay pagka-ikuan. Lubog kayo, dili tinaw. Lubog. Karon. Ano ta sa laing kuan kadi mo gigamdawat. Karon. Kay Dios nga labing gamahanan man ta.
Di ba? Diyos nga labing gamanan ka. Karon, di man ka matawag og gamahan, amahan, nagoy anak. Kinis Kristo, anak mo ni Ang tubag nato, angan sa akong anak, Jesus, moto'y Mesiyas. At ang kanang Hesus Kristo, dili ko na anak. Ang imong anak si Jesus Mesiyas. Klaro si Joseph Sodaya, unique in yung barugana niya sa Cebu City. Ang anak mo Mesiyas. Karon Mesiyas nga imong anak, kinsa man sa instrumento nga inahan, madawat ka mo si Birhen Maria. Si Maria, dili siya inahan ni Jesus, kundi gilalangan lang siya. Kundi, wala pa sila lang specific na siya nangimong inahan ni Jesus. Apan kay gilalang naman siya, dili siya inahan. Dili ba? Kaning imo di amahan kang Hesus, iba Mesiyas. Unya, kinsa mang bayana nga ipaagi nimo nga nitungha si Jesus nga babae, si Birhen Maria o dili? Asa mabasa sa Biblia sa nga ikaw mo amahan ni Jesus nga ikaw mo'y naglalang naiagi Jesus sa babae. Ang tubad na ito niya na, ang gimon dili ni kanang gitawag na ito kananaang anghel sa Mateo Kapitulo 1, versikulo 20, samtang nagunaw na sa ngini, pitatya niya ang sa kangis ginun, pinagistan ko, nagingon. Musikang nila di David, ayaw ka doon pagpangasawa ka Maria. Kaya ang iyong gisabat lang sa Espiritu Santo, nga napsilaki, nga niya siya Jesus. Sa atat pa, may pasabot, gilalang siya dito ni Maria, nganlan sa Jesus. Apan sa pagkaanak, dili anak nga, ang Diyos ng anak, ay anak ni man ang Diyos. Sa pagkaanak, gilalang na siya, wala ianak siya, gilalang. Apan nga nang giingon masag anak, tunod kinay patakaran diya sa Juan Kapitulo 1, versikulo 12, nga nag-ingon diya, hinoon may mituog, midawat kaniya, busa sila gatagas katungod, nga mahimo anak sa Diyos. Iya siya mahimong anak sa Diyos katungod, apan parte sa ingong pagkaanak sa anak sa Diyos na dito Maria. Nalibog ang mami. Sa pagkatana, sa Exodus 3:15-16, Exodus 3:15, si Moises ang utana sa Diyos nga man. Singa mo, ako mao, ako. Mga Hebrew translator ang way sa mulit si Yahweh. Nya karon ngano man ka nga sa imong ikaw man ang amahan, nganong nausab man ang ngalan na ron sa God the Father. Ingingan lang mo Joseph Suday. Di ba usanay ka blasphemy mong gibuhat? Nga ang real, the biblical names of God is Yahweh, way sa mulit. Nya nagangaan sa Joseph Suday, dili sa Cebu City. Di ba usanay ka tawag o blasphemy kanang panamas-tamas pa sa tawag ng termino? Bugal. Yung Suday. Dili na siya bugal-bugal. Kaya man sila kasabot mo na nagbugal-bugal. Kanang Diyos, pangalan na ako spiritual nila. Paglawas mo na ako atong December 21, 1979, gilalang ni Melinda Suday ang atong lawas sa Diyos, sila'y nagnganak ko Joseph. Apan sa wapak ko diri maglawas mo diri ang atong nan sa spiritual name, Diyos. Diyos. Dahil karon ang kung niyo magbugal-bugal nga, magbugal-bugal man ko sa kungan. Kung magkawa sila kasabot mo na nag-iwan sila bugal-bugal. 1979, 43 years old ka ron? Sunod, sa wapang 1979, dili pa ka Diyos ito? O Diyos sa kadaan? Diyos na kudaan, wapay Joseph ni Adto. Sa ito pa, sa 1.8, sa balang kasulatan ang Diyos, dili, tagayuta, tagalangit. Karon, niya naam kasyuta lagi. Yang sunod nga pangutan na punto, absolute invisible ang Diyos, higpit nga dili makita. Niya ikaw makita man ka, sanam kay lawas. Sa ito pa, dili ka Diyos, nagbugal-bugal ka. Tabagon ka na. Ang Diyos, nagingon nila ang di makita. Nakita ang Diyos, kaya minong kay specific di makita, why makakita ni Busang Kinsa. Apan kay na may nakakita, sila mula kakita sa teksto. Muna klaro ito ba? Wa kakita sa teksto. Nana mabasa diri sa kasulatan. Nana Juan, no? Juan Kapitulo 6, versikulo 40. Juan Kapitulo 6, versikulo 46. Apan wala kini magpasabot nga may nakakita sa man. Siya nga nagikan sa Dios, maulamay nakakita sa man. Ay nakakita. Waman sila ka dungdong siksto, muna ngumingon silang wakita. Siya wakita, wakadungdong siksto, muna nagpadayon wa sa kita, apan naay nakakita. Sa Juan 4:24, ang Diyos Espiritu.
Unya ang espiritu way lawas subukog Lucas 4:39. Na ada espiritu nga makita. Ang gingon din sa Balang Kasulatan, ang gingon sa Balang Kasulatan, nga ang espiritu muna gipasabot nga dili makita. Espiritu. Apa nang nawa sa Dios, ang espiritu sa Dios may unod bukog. Muna gipasabot nga dili makita, nga gipasabot niya. Apa nang unsa man giingon akong makita, ang nawa sa Dios, nga naman ang espiritu dili makita katong gigamit ng teksto. Dayon kaning makita ang lawas ni sa Dios. Ngano makita ang lawas sa Dios? Ang gingon diha sa kasulatan sa Isaiah 7:14, ang usa ka babae mumabdusog mo na ko sa kalaki nganlan si Emmanuel. Unsa man Emmanuel? Mao ka na ang Dios. Muna ang mabasa sa Mateo kapitulo 1 versikulo 23, ang usa ka babae mo na mumabdusog mo na ko sa kalaki nganlan siya ki Emmanuel. Nasa ato pa ang Dios ang iauban ka nato. Kanang lawas na gipanganak dito ang babae nga Emmanuel, lawas sa Diyos, makita na apan ang espiritu sa Diyos, tataw nga di makita. Tanawara, ang ilang niyang Diyos nga mahan karon, ang gilalang ni Bermeria nagpakataw Mateo 1:18-23, gitawag Emmanuel ang Diyos uban nato. Diyos sa to pa dawato na nimo nga kining gianak ni Bermeria mo si Kristo, Diyos nga matuod. Ang tubag ko niya na, hunahuna lang ninyo nga, hunahuna lang ninyo nga, kanang Mateo kapitulo, at pa niya sa, Mateo kapitulo 1 versikulo 13, at 23, hunahuna lang ninyo nga si Jesus na, apa nang gisulti dito, dili Jesus na na ang Diyos, ano ang gato? Ang nga niya na, dili Jesus kundi ang nga na Emmanuel. Yung nga nang hisakar man si Emmanuel ang Jesus, di kami nasayot. Imo nang ipahayag ganina nga ang Diyos ng pagkatao, Mos Kristo. Karon, imong giingon nga ang gianak sa usa ka babae, si Kristo, Emmanuel ang Diyos uban nato. Isa may gianak ni Virgen Maria de way may lain Jesus. Ang pangutana, katapos ang pangutana kay ang oraso, ang pangutana ng Brother Joseph Saday kay ningon maka nga Diyos ka labi maggahong, wa kay kamatayon, di ba? Di ka mamatay. Di mamatay ang espiritu, wala kamatayon. Magdungan tatlabang sa karsada dito. Di mo ka mamatay. Sugot ka. Ang kanang gitawag ninyo kamatayon, dili kalaglagan. Once gani nga maligsan ka, di mo unsa ka dili, ibiya lang yung espiritu na ang lawas, labas menteryo, ang espiritu mabalik. Apan kanang gitawag ng kamatayon, espiritual na siya na side sa ito ng espiritu. Ang discuss ninyo din ng kamatayon, kalaglagan ang tawag niya na mabasa na sa katong gilunot minuwi, wal tawag kamatayon, kung dili gitawag siya kalaglagan. Mabasa na diya sa Genesis kapitulo 6 versikulo 13, no? Unya giusab ninyo nga kamatayon. Ang kamatayon side spiritual, ang kalaglagan side sa pagbiya sa espiritu sa lawas. Ato rin bahinon sa kon, murag ribatal lang tayo niya. Kay pabarog mo niya para makapangutana sa Brad na pa may. Napay oras siya. Dutch people evangelist. Rasis pa. So na tres ang dapat. Tres. Ikaw na? 3 minutes. 5 lang. 3. Ha? 3 minutos. Okay, muton agi 5 minutes. 5 minutes. Karon, para sa kasayuran, hari na ko sa atong negative. Tinaw kayo ang Balang Kasulatan na nagtumbok nato na ang kining Diyos, sunda nato ang Diyos, ang Isaiah 7:14, usbon ko, nagreperidot kini sa Diyos, Emmanuel. Karon ang resulta, may naglawas mo dito sa sa Pusudia, na ginanlan og Jesus, ilang di pasuod Jesus. Ina karon kay di man motukma kay ang Isaiah 7:14. Ang anak lalaki, nganlan man siya Emmanuel. Unsay buti ba sa Emmanuel? Ang Diyos ang iyaban kato. Ina karon gisuod nila si Jesus, karon kay Jesus tao man na. Di sa ato pananasayop sila. Ang sakto diha, katong gisulti ni Isaiah dito sa Isaiah 7:14 na Emmanuel, ako na nga naglawas nun. Katong Isaiah 9:6, mao to si Jesus na tao. O wa man siya kasabutan na, duha ang gisulti ni Isaiah, may tao, may Diyos. Ang atong tao nga naglawas nun dito sa kuliya, si Jesus to, mao to itong Isaiah 9:6. Katong gitawag dito ni Isaiah 7:14, na Diyos na Emmanuel, ako to ang buti pasabot. Ang Diyos maglawas nun, dili sa bitlin sa kusuliya, o di sa bagong langit o bagong lupa. Mao nang istipadayag, kapitulo 21, 1 Maris 3, nga kita ko ang bagong langit o bagong lupa, di man ang dagat, kinana naman ang unang dagat. Kung makita ko sab ang unang, ang bagong Jerusalem, nga may kungsad, nga mao ang sudad sa Diyos.
ug may tingog gikan sa trono. Ang punuyanan sa Diyos ang yamas katawan. Nipuyo na sa tipon kanila. Ug sila mahimong akong Diyos, o sila mahimong akong katawan, ug ako mahimong ilang Diyos. Tingnaw kayo na tigupan ang Diyos sa mga tao. Nga naman, ngari ba ang Diyos kalibutan? Ngari. Nga basa gina. Nga babasa sa Salmo Kapitulo 50, versikulo 3. Nga muani ang ating Diyos. Ug Diyos na magpatuloy sa iyong tubangan. May kalayo na dilag ug hinukan sa kusog ng mga bagyo. Ngani, asan nga ni? Sa kalibutan. Kaya makiguban sa mga tao. Nga ngalan sa Emmanuel, nga makiguban sa mga tao. Inis kalibutan. Ug katong Isus, ayaw to sabi nyo i-appeal sa Emmanuel. Katong Isayas ng Visayas, mao to tao matugto. Ang katumanan, mao tong giingon dito sa propeta nga si Isayas, nga dito matao dito ang Mesiyas nga sa lungsod sa Betul, usa ka tao, mao ang Mesiyas. Muna duha, gihipo nila, nangasayop sila, ako sakto. Sakto ka na may huga. Okay, salamat kayo ka Suday sa ka Asa man ibutang Diyos, una-una mo tanan. siya Diyos, alabing kamanan. Ato sang respetaran. Pero isip, ako'y nagpahayag po barog. Ako'y 5 minutes, ano? Ang mga teksto nga akong ipahayag ang Diyos, hingpit nga dili makita, eternal way sinugdan, way katabusan, unsan present. Sayop ka Diyos. Yan, i-focus siya sa 1 Diyos tayo. Mag-aral ka muna Ako Diyos. naman usara. Namatod pa niya, dili good equal. Kay, dili siya sumpaki niya sa Kristo, dili good labi magkaw. Para niya. Pero, yan ang opinion. Personal interpretation ni Brad Suday. Pero biblical interpretation, ang 1 Diyos tayo nga kung gibasa ang Standard Bible sa Roman Catholic Church and YREM o Latina Vulgata hubad ni Monsignor Yap. Nakamukha na, wala ko ba na? Paro kayo nga, ako gumaan usara. Yakin sa manang otoridad. Ano side sa tanang kahibalaw kamaturan, mo ang mga pare. Mga pare sa Iglesia Katolika Romana. Kaya sa Malaquias do City, Labia Enem Sacerdotes Constituency. Tagang wakwak rin Plaza na Benincia. Latin. Nga ang pare adunay kaalam sa balo sa Dios. Una nga mo interpret sa pulong sa Ginoo dili sila nga yung dada binisaya pang Biblia. Unya ato sang respetaran. Una nga ang correct interpretation, correct translation ang simbahan mo determine ana. Una nga klaro tinaw kayo nga ang Dios nga matuod there is only one God. Usar kayo matuod nga Dios. Nga, ano na tulo ka managlahi nga pagamaw pagka-persona. The Father, the Son, and the Holy Spirit. 1 John 5:7. For there are three very good in heaven. The Father, the Son, and the Holy Spirit. And these three are one. Bidot ba? Nati ka doon. Unsa man ang pagkausa? Usas pa nga Dios. Santiago 2:19, 1:30. Sa muna dia. Pero ang view ni Disip Saday, ato sa masaiko ngayong baruganan mga tiksunan, usa sa branches sa philosophy and psychology, na siya, 1979 na tao, yanak siya inahan, Tao naglawas nun. tao nga lawas nun, sa wa pa matao, diha na daan ng iyang labing gamanang na Diyos. Ako maging tao naglawas nun. Ikaw, ano, makaingon ta nga, awa pa tayo snack test Joseph sa doon, panihapon ba, o kuhan ba? Muna nga, kuhan, ganyan punto ba nga, usan ka, iyarang personal, kaya na sa kasirak 3:24, nagana nga sa laag silang guguling opinion. Una nga si Apostol Pedro, ang unang Santo Papa sa Iglesia Katolika Romana, 2 Peter chapter 1 verse 19-20, 2 Pedro 3:15-16, ni warning sa Apostol Pedro nga, adunay mga mutuis sa pulong sa Diyos, kabaturan, paglingla sa mga tao. Usan ni Jesus Suday dire. Pero kani, nagpailan nga Diyos. Sa una na ito'y Diyos nga babae dire sa Cebu, nawa na. Pero dahil sa inito nga, Diyos nga lalaki, si Jesus Suday. Pero, wala nga, puno Diyos nga makita ba? Pero ang Diyos, di gina makita. Kay, mingon sa makita, mura na kang Jesus Christ. Sige sa buti man ang divine, mura kang Jesus Christ. Pero, imuha mo na. Wala nga, perfect pangugat, si Jesus Suday. Siya mga pangatarungan, ngayon ni Garon, nga si Kristo nga man, dili usas mga Diyos. Mabita kong ipangutana nga kwan, na imora ng imagination, una-una. So, waka ka kining disprove nga nigar sa kong ipahayag nga biblically, nga historically, naagyod ang Diyos nga usara, nga amahan ka na usara sa pagka-Diyos. So, lahi ang ito mga delivery pag
lantugin ini kay dili man na iglesia ni Kristo. Dili ni saksing Jehova. So lahi ang iyang view pananaw. Pero mga tikso ni gamit sa marang nga iglesia mo na inkwentro pero kini yang gitahaw mga siya mo'y labing gamanan. Inyo nang namtay una-una. Siya mo'y labing gamanan. Niya, wa mo na sa Biblia, 1979 sa na tao. Naglawas nun ko. Niya, lawas nun lagi. Niya, sa pag... Wa na tao, naglawas nun. Naglawas nun na tao lagi ka. Na tao ka sa imong inahan. Mao na nga, diyan napita, bag-ora ka na Diyos, 1979. O niya, pag wa pa 1979, wa pa Diyos nga sama nimo. Pero, ang tinuod ni Diyos atong simbahon, sumala sa Salmo 16:8, sibaha nga Diyos nga matuod. Niya sa 1 Hebreo 12:28, Mateo 4:1 Diyos, ang Diyos atong i-adore, adoration. We adore God alone, dili si Sibsaday. Muna nga, hining bahayaga, itong pasalamatan ang Diyos nga labing magahom, si Brad Leslie Paul Ministry, o nabay taga usami sa rin mong tana, si Joe Sababa, o salamat kayo, Brad Joseph Saday, God bless us. Oh. Ang ngata, kasi mauna nyo, Brad, siyasa? Oh. Salamat kayo, Rob. Live takaran din sa Usani City. Cebu City. Cebu City. Sa Cebu City, sa Plaza EDP. Oh, kana. Ako ni pangutana ng Diyos sa Cebu. Diyos sa Cebu. Diyos ka siya. Oh. Pangutana ko ni mo, bro. Sa Juan 10:30, gayon dito sa Iso Kristo. Ako o ang amahan usara, ang pangutana. Unsa may giusahan niya? Ang pag-ausan nila sa kabubuton. Mabasa na diya sa kasulatan niya sa Mateo Kapitulo 22:39, Jesus milakay sa man nga pasiyuta, nagampo na gingon. Amahan ko kung mahimo kuha kini ko pa niya kanako, apan dili ang ako pag Brad Ezekiel Baklaan, Brad Iman Impinado, South Korea. Sa Juan Kapitulo 4 versikulo 34, Jesus mingon ang Brad Kenneth Joseph, Brad Ilyong, ug sa paguman sa buhaton nga Ilyong, ipabuhat Plaza Independencia, Cebu City, mga kigsunan. ang kagsanan kabara ang bahalang magtimbang-timbang saya. Ikaduhang pangutana, matod nimo Diyos ka. Di ba tinuod? Okay. Karon nindot kay sa pangutana na pagpabagalang. Maabay Diyos nga niliyang kayo. Wala. Niwang kayo, niwang? Oo, ang tubag na to, niwang. kung ang piso na lang niyang gisulti, ang tubag na to, o ginani ang lawas sa Diyos, ninyo di ninyo bidawat, at ako bidawat man. Dili man ko sama sa mga tao. Muray ako tubag. Bulba ko na kay Diyos ko na ni comment sa Korea. Ito siya nga, dili ang iyang lawas ang Diyos. Siya mismo. Siya nagasulti, dili mo ang lawas. Lawas sa Diyos man eh. Okay. Lawas sa Diyos, lawas sa Diyos. Salamat kayo niya si Brad sa George sa baba. Oh, punta na kung sumanya. Ang nain ni tuanak ko lang budal pungutan na. Oh, sige siya. Números Oh. 22, 23:19. 23:19. Ang Diyos dili tao. Nya karon nahimo naman kang tao. Nahimo naman tao ang Diyos. Ang tubag nako, ang Números 23:19, ang Diyos dili tao. Wa mo tubag ng tao. Si camera may naging tao. Diya gyud na suplat. Kaya ako tong December 21, 1979, ginalam ang 1979. anak ang atong lawas. Mapanwa mataw, anak ba? Ang lawas sa Diyos. Ang atong espiritu sa Diyos. Ang atong lawas sa Diyos. Asa tayo diha? Ang inyong time. Sorry. Inyong sulti. Nasang tao nagwarek sana. Bisag magpiyong pa. Bisag magpiyong pa kita juga tao juga. Nada mo tabi sa microphone sa microphone gilito. Bisag magpiyong pa na kita ang tao juga. Ang tubag mo na, dili ang tanan maglawas mo sama sa tao nga tao lang. Kaya giingon diya sa Genesis Kapitulo 1:26. Bisa buhaton ko ang tao sama sa kanya. Sama-sama pan Diyos Brad William tao. Camanero, Nagawas pa nga na. Brad Jerome Ang Castro, Diyos dili gid tao. Brad Joel Bakiran, Ang espiritu sa sa Diyos. Ang Bakiran, Tabi Kabunay, Ang lawas sa Brad Diyos. Mako Mangyaw, Ito sa butwa gitaw diya. Inchi Bahul. Nga ang Diyos na tao, inyuha rin din ang pagtulungan. Wala na sa pagtulungan sa man. Klaro na kung puhutan. Brigidor Nisa. Nga ang Diyos, dili man Diyos tao. Unya karon nangong ka. Ngayon ka dili tao ang Diyos. Nya nangangkon ka nga Diyos, tao man ka. Sama man nato na. Sa pagnan na